ato ni i-flex ang atong motorbike. Pero before that, natay kwartang gamay dra palit tagapila bibing kay para makahuna-una taon sa pagkakwartag 1 million ba. Yabot nga dag ininit gamay niya. Flex din sa balay. Rada gwapo, first day of motor show ni pero kape-kapihan ra nato na. Nya na ay bata nilabay ano siya. Pangitan mo sinilas school oy. One joy nakasakadong. Pasi dayon. Po, paggawas nato natong big bike na dati gwapo gikwaan lag cover kay giapil na siya motor show. Pero karon ato na paggawas sa tubig kay atuan ng atimano ng ato ang pang motor show. Kay sa man ni kabulan way ligo-ligo ang atong motor, diwat man ni sa tag-iyan, sabunan jud natong tarong dara para makaingon ang chicks ba humuta uy. Paslakan na anada sa buang uy. Balik-balikan pa. Anya finishing dayon, kuha na isa ka balde nga tubig para fresh kay atong pang motor show ba twerk dayon. Nya natay gwapo nga followers ni abot. Gwapo check. Kay human naman ta mga gwapo, abante na ta kay para adto na ta sa motor show. Pag abot din sa unahan gisugat man dayon tag cameraman gikan sa GMA. Pero wala tan hadlok dra. Human natog interview sa camera bit-bit din ta ning BS1 nga sponsored sa Honda. Honda baka naman. Pag human natog spread dra sa BS1 ato din nagtrapo-trapuhan ra ginahinay dra nya pa-back up dayon ato na balik-balikan ato nagtrapo dra kay para gwapo kay ato pang motor show ba. Nya dinhi nato nakalimtan isprehan ng bangko para masinaw kay ba para ma-slide ang chika paingon sa tuwa ba nya karon nagunit din si angkol sa motor. Nakaana si Uncle nga no na may bike din nga motor show man tanawa ra gud daghan kina ka display mga motor kay motor show gani no pero ay kabala ka Uncle ang makina na gikan na sa Honda mudaga na bisag way gasolina ato na i-flex itong motor ra dili lang man day motor show na diri di ay naampo day show diri loudest mouth di ay pero nangitang isa diri singgit-singgit X magbalik ta ana po nang isa diri sa unahan dili lang napugning isa diri ni hanapog I love Senyoray. Grabe na may mga tao tataka na magsyagit o tawa ra gud I love single mom 150 kagat sa gwapo check. Nanaputa diri sa slow drag padulong sa maling tao. Oy huli ka pero di ka kulong. Padayon gihapon ta bisag tikasan ang kalaban ingana ta kabuutan nga gwapo. Sheesh. Buna lang gyapon ta diha agwapo, hinahinay lang ta gwapo. Sa mo ning kalaban ay mamangga man. Bahay na lagi kag madaog ta. Ikaduhang round na ni mga gwapo, nya ready na mga gwapo. Awara ko dogi padayon gini pagkatikasan no. Wa ara gyud siya nagkuan katawa na pag tungod sa iyang pagkatikasan giduol sa imong gyapag kada disqualified na ka. Mao ni ang motor gwapo nga double carb represent by Digos City. Mao ni lang giingon nga usa ka pugaan abot na kag Cagayan. Mao nagipabante na nila ang motor gwapo kay patistingan ni siya sa loudest pipe. O tilawan na to beyon sa kakusog ba nilahang kuan kung mabungkag ba ilang mga dunggan. Kusog yun ni ilahang pagbumbag yun silang motor mga gwapo kay nanapong mga dunggan. Wala sila kabalo gwapo nga ang tubig ani kubra nga green gikan 7-Eleven kaya sa mga buang oy. Mao na yung mga gwapo, gitatan-aw na doon mo mga motor dari hikap-hikap din si tatay. Abi niya, og palito niya ng bike. Nila bike tayo, oy, saday ka tay. One click ra na tay, abot kag Dubai. Si Kande na punta sa itong motor show karon kaya ni chat sa to gwapo, late na mga kasi motor show. Gigamitan na itong Kaji-Bujin technique. Pag abot na ko sa minebe, nagyaw-yaw ang MC. Pero og kabala ka dara, kay ka number 36 pa man ko. Motorbike check. Ay okay ra jud kayo ka 36 pa man dai ko dai. Unya gitanaw-tanaw dai na ako ang motor sa mga judges. Yan sa tanaw niya na palito ninyo na akong bike. Di na ako naibaligya oy. Pero depende down sa mo 1 million kay para madala ninyo akong motor kay mahal man kini akong motor. Sheesh. So mo to akong giistorya ang judges nga, boss, ako'y bahala sa imo nya. Dong, ay kabala ka. Madawag lagi taon nya. Pag man ako istorya sa mga judges mo, ton labay ko sa mga amigo, gwapo check. Gwapuha oy. Ano lang bagoong model nga motor abi na ako gihatag nila sa kuha dili man di ay. Torang mga tikas gi-highlights Pero atek ra bitaw mga gwapo, entertainment only ra gyud siya gwapuha. So mo to gitawag ako pangalan sa MC Boss Marlo, a round of applause para makapa-picture din sila sa champion. Smile ka dali, dawat din sa 1 million, dali daig naog. Uli dayon kay basi pangayuan ta sa ato ang 1 million. Kaya sa sabuang oy. Sheesh, gwapo check.